Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will come. Mura ba ya hinuon og naengganyo kong makaila sa imong pamilya? Unsa? Nahadlok ka? O imo kong gikauwaw sa imong pamilya? Ano ikauwaw man ka nako? Importante ka sa kong kinabuhi. Nya ikauwaw ka hinuon? Kunaw na, dada ako sa inyo, unya ipaila-ila ko sa imong inahan og sa imong igsuon. Kuan, daton ka na ako sa amo. Nganong di go down? Bisag ka no sa, di ta ka mahimoy kauwaw. Akon mauna, mga ta sa inyo. Ha? Oh, ngano nakugang man ka? Hoy Anton, ngano kay? Nakugang ka biya? Kuan, kining, mangabot na hinuon ron to ang ako mga bro. Ato silang waton. Nya pagkahuman sa among final rehearsal, dadon ka na ako sa amo. Okay? Sure? Sure na sure. Sarah, ay lang kasuko ha? Kitsa may akong kasukaan? Bisag ginsa lang. Puwa kayo imong aping ganiha. Diha pa ni, pagdiha pa si Brad Anton. Suko kay kundiyo. Dili gid ako gustong masuko, Mateo. Bastos pagod siya. Ingon bitaw ko nga, trangkahan lang natong pultahan. Di pud ka. Lain man sa huna-hunaon kung manarang ka ta. Abi pa lang nila, nag-unsa na ta dinhi. Wa mo kunta mag-unsa. Doon naman lang tahimo og munika gud. Mao lagi. Pero tanawag unsa gibuhat ni Anton o. Gidiritso ni abli ang pultahan. Naguba na lang hinuon ang makina-makina nato. Lagi. Lagot sab ko akong Brad na kuda. Sarah, maayo na akong sinultihan. Maayo man mo sinultihan, Mateo. Badlongon gud ko Brad nako Anton. Hasta pud bugart ay. Badlong sad nako. Binata ko na ako sulti. Mao na akong nagustuhan nimo, Mateo. Nga kon musulti ka, inosente gyud ka sa tanang panghitabo. Gnahan ka? Ganahan ka ayo. Gigi. Bala na sila eh. Basta ikaw, gnahan. Sarah, mura mag-guilty magyud ko. Okay ra nimo nga si Mateo mao'y imong pakaslan? Wa man ko ilaing choice, Mama. Di naman sa kuganahan sa gipakitang lihok ni Anton karon gud. Ako, Sarah, nakasabot sa gibati karon ni Anton. Oon sa may imong nasabtan, Mama? Nga dili siya gusto nga maadto ka sa lain. Aron kon ready na siya mamahimong bana o gamahan sa inyong anak, sayon ka ra niyang mabawi. Dili ka, Ma'am, nga gusto kaayo siya nga si Mateo may akong pakaslan. Aron kon ganahan siya nako, dali ko niyang buangon. Sarah, Pasaylo ako sa kong nasulti, Mama. pero Mauman ko di ako nakita sa tinanawa ni Anton. Gisayunan lang gid siya nako, Ma'am. naaraman tingali nimo kung imo siyang tumanan sa gusto niyang mahitabo. Kung moabot man gid ang higayon nga akong gikahadlukan, tingalig mamahimo kong kriminal. Sarah, Pero andam ko magpakasal ni Mateo, Ma'am. Nahadlok sad ko nga mag-wild si Mateo kung dili matuman ang gipaabot niyang kasal. Abi ni mo, Ma'am, naluoy gid kaayo ko niya. Kay mangutana siya kung sakto na ba ang iyang sinultihan. maugani nga giingnan ka na nga tingalig
ikay makahatag og saktong direksyon sa kinabuhi ni Mateo. Sa ato pa, andam kagyod nga mo pakasal ni Mateo? Yes, ma'am. Kung mauna, next week, mangadto na ta sa inyo aron mamay. Mahimo, ma'am. Pero, ayaw lagdada si Anton. Ngano man? Kung makita ni Papa si Anton, sigurado gyud kong magduda siya nga si Anton may nakapamabdos na ako. Sige. Dili na to dadon si Anton. Ano man? Pasado namin sa iyong panglasa? Okay na ka itong inyong performance, Anton. Okay. Pero, kinahal mangita gid mo, makamanage ninyo nga mopilig kanta para ninyo. Ikaw na lang among manager. No, di na mahimo, oy. Ako pa'y mo book ninyo, o ni ako pa'y mo manage ninyo. Na, dili na nakaya sa akong beauty, Anton. Kinsa man kaya among piliun? Sabuti na lang ninyo. Okay. Sige. Dili lang ka mangimbitar sa imong inahan sa inyong show. Ha? Imbitahon ako sa mama? Yes. Dili siya proud nimo. Oh. Maayos na nang doon na kay cheering squad. Kanang tigpakpak ba, inigkanta na ninyo. Ansa man, gusto ka? Ako'y mo imbitar nila. Lagot jud ko, Brad Anton, ako da. Unta man ibuhat ni Brad Anthony mo? Nga, kalit na siya suot ako kwarto. Nya, Ako, wala ko suot ang kwarto. Hindi ko nuktok. ma'am, sige na good etiquette of the right conduct dong. Right mo, Gordo. Right mo lang. Apirbe. Ay. Chololot. Sumbong ka, mama. Ay, lagi pag binata ikaw. Ganahan ko yung sulti ko. Nga, in English to? Sige. Tudloy pa ko gana. Parehas yung sulti, ha. Ana, Jod, tuluan di ka. Pero, taas nang ilayog slubi dong ay. Gilang good. Anong ikaw ramay ni I'm di Sarah, ha? Nagginuktok. Nuktok? Lagi. Brad Anton, nagyod na ako good. Iyaman sa ganang initan Sarah. Bisag, ako na iyab ni Sarah. Hindi ka Sarah dong. Wa man. Yan, ang miingon mo kang uyab mong duha, ha? Bot-bot man ang iyo mo, Bot-bot man ang iyo mo, Nga uyab mo? Di way. Ingon Sarah, di na sila uyab. Nya! Uyab kang Sarah! Ha? Hapit ano mi kusol? Bebe, kung tinood nga uyab mong Sarah. Yun sa mo ni mo sa papanguyab, Tukani ko no ko, Bugo toy. Saan bugo naman tawon ko, ha? Bugo juga. Anong kinglan mo kung magbugo ko, ha? Ingon ko, uyab na mi Sarah. Nya, Pero, wak ko nguyab. kamaw ka mong uyab. Unsa na? Kana ko bang ingon kag, Sarah, I love you. I love you. Na, Gilok ko'y gilok. sige. Gilok. Gilok. Nang gilokan ka, ha? Nganong gigilokan ka? Say gilok, ha? Gikilig ka? Unsa kilig? Kana bang giganahan kag mayo kanang paduna mo? Ay, na ba? Unsa na? Ikaw. Ginahan na jud ko Sarah ba? Nahan jud ni mo. Lagot lagi ko Brad Anton nako kay premium siya suyaan Sarah. Ang uyab man na sila dong. Pero si Sarah, perming tuwa sa mong kwarto. Maunang, Ang bi, imugod mi Monica. ha? Nagimo Monica dong? Ay, living dalkod. Monica ba? Ay, nindot mo gandot. Ha? Kinsa may nindot dong Mateo, ha? Kinsa oy kanahan? Sarah, good Sarah.
Kamauman siya. Ay, dutan no paminaw. Adto ta sa tong kwarto, adto ta sa akong kwarto dong na. Kiminaw ko nimo. Tana. Nya ikaw? Kuan kaning sunod-sunod lang ko, Sarah. Nindutan lagi ko. Ay, gikilig ko dong. Gikilig ko. Tinod ka dong madiyo. Nindot mo tudlo si Sarah. Patudlo ko eh. Unya dong. Maghubo mong duha. Ha? Hubo ba? Ganun ko tanan. namin duha nga. Yung mora may miminika. Gubo dahil mi. Unsa na yung gibuhat ni Sarah? La, oy. Munika lagi. Hapit na unta human among munika. Susag kalit, Brad Anton. Buti may! Lagot lagi ka. Lagot lagi ka. Lagot mo lang! Ay, bugat-bugat! Bilagas akong puson dong! Nga na na ka, Bugard. Hatiyon ko! Ay, ko si Ar! Ay, God! Unsa man Anton? Manlakaw ta o dili? Ha? Asa man taman lakaw? Ato ko ta sa inyo. Huh? Magkunsa man ta sa amo? Ay, nalimot ka sa akong gisulti nimo. Atong ibitahon ang imong mama sa inyong show. Oo, Deza. Pero, di na interesado sa mama niya ng mga shows, oy. Mag-osay ka lang og panahon. Unsa man di ay Anton? Wa kay plano nga mudana ko sa inyo. No, uy, ikaw pa. Unya nga nung wa magyud ka makadana ko sa inyo. Maniming lang ta nga dunay dakong event sa amo. Kana day sige gubot sa inyo. Dili na dakong event? Wa. Ha? Ikaw man kahit pirming muuwang sa gubot sa inyo. Ay, mauwom sa daan, oy. Tingalig do nagibugat nga rason nganong dili ko nimo dadon sa inyo. Bugat nga rason? Kana mo kalit lang kung kagpauli sa inyo aron mo husay. Gubot ko husayon nimo, di ba? Na-interes ko, Anton. Hinungdan nga gusto ko mo adto sa inyo. Unsa man? Karon na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!